journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita ang nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, habal-habal driver sa Maragusan, Davao de Oro, nakuhaan o mga high-powered firearms atol sa implementasyon sa search warrant. Empleyado sa line-line opisina sa gobyerno, nananom og punuan sa kahoy og mangrove sa pagsaulog sa Earth Day. Sa detalye sa ato mga balita, upat ka mga high-powered firearms nga gitipigan sa usa ka habal-habal driver na kumpiska sa mga pulis nga nagpatuman og search warrant sa balay sa suspect sa lungsod sa Maragusan, Davao de Oro. Gi-implement sa tropa sa Maragusan PNP, 113 Special Action Company, 11 SAB, PNP SAF og Intel Unit sa Davao de Oro PPO ang search warrant sa balay sa habal-habal driver sa Puro Pine Tree 2 sa poblasyon. Wala una nganli sa mga pulis ang suspect kung asa ang search warrant gipirmahan ni Judge Crescenciana Cruz sa Branch 3 11th Judicial Region. Nakuha sa mga otoridad ang usa ka Armalite, .45 nga pistola, Uzi, og .357 nga pistol og assorted nga mga bala. Is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Nananom o mga punuan sa kahoy ang mga empleyado sa gobyerno sa Davao de Oro nga paagi sa pagsaulog sa Earth Day 2022. Gisiguro nga ang gipangtanom nga mga punuan sa kahoy makakapot og yuta nga dili basta-bastang mabanlas sa baha. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Aron mahatagan og lalom nga pagsaulog sa kasumaran ng Earth Day 2022, nananom og mga punuan sa kahoy ang mga nagkadayang opisina sa gobyerno dito sa Davao de Oro. Ang aktibidad gipangunahan sa lokal nga panggamhanan sa nabunturan Davao de Oro sa pakigtambayayong sa Environment Resources Section ug Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa duha ka mga barangay sa nisugutang lungsod kaganihang buntag April 22 isip pag-obserba sa Earth Day 2022. Ang simultaneous tree planting activity gipahigayon sa Barangay Linda ug Barangay Basak. Ang aktibidad dunay tema nga Invest in Our Planet, Act in a Bold Way, Innovate in a Broad Way, and Implement in an Equitable Way. Ang mga misalmot nananom og malibago trees ug native trees aron makatabang sa pagbabalik og palunhaw sa kinaiyahan ug aron maproteksyonan ang mga yuta ug balikayan ang pagbaha ug landslides ug labaw sa tanan aron makatabang sa problema sa padayong pagbag-o-bag-o sa temperatura kung global warming ug climate change. Nagsugod na og tree planting ang lokal nga panggamhanan niya atong tuig 2019 sa Barangay Basak diin mga kahoy sa Malibago ang ipananom sa riverbank sa Purok 2 tumong nga mapugngan ang pagdahili sa yuta. Nagmalampuson sab ang gipahigayong tree planting sa Barangay Linda nga gisalmutan sa mga miyembro sa Sangguniang Kabataan ug sa mga taga-action against hunger. 200 ka native nga mga kahoy ang ilang natanom sa lokasyon sama sa Bagras, Tindalo, Bitaog, Barobo, Yakal ug uban pa. Ang Riverbank Stabilization Project sa EMS ug MDRRMO gipadayon karong tuiga ug gikalipay sa lokal nga gobyerno nga makita nga dagko na ang ilang gipananom sa milabayng duha ka tuig. Nagpasalamat ang LGU na bunturan sa suporta sa Action Against Hunger sa mga inisyatibo o programa niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.
Wala usab magpaulahi ang mga empleyado sa lokal nga gobyerno sa Matis City sa Davao Oriental sa pagsaulog sa Earth Day kay nananumsab sila og mangrove sa ilang ecotourism center. Kapin gatos ka mga individual sa Matis City, Davao Oriental ang misalmot sa gipahigayong mangrove planting atol sa Earth Day celebration kaganihang buntag April 22, 2022. Ang mangrove planting activity gipahigayon sa City of Matis Environment and Ecotourism Center sa Guang-Guang. Gipangunahan kini sa City Environment and Natural Resources Office kuyog ang mga representante sa mga opisina sa lokal nga gobyerno. Gawa sa pagpananom o mga mangrove, nagpahigayon sab sila o clean-up drive sa Mangrove Reserve Park sa tinguha nga mapunggan ang delikadong epekto sa kinaiyahan hatod sa global warming. Sa Misamis Occidental, misalmot usab ang mga nagkalain-laing sektor sa selebrasyon sa Earth Day. Coastal cleanup og tree planting sab ang ilang gihimo. Ani ang report ni Neftali Batuleño. Misalmot ang nagkaliang sektor sa lalawigan sa Misamis Occidental sa kausaulugan sa Earth Day, pinagi sa pagpahigayon og coastal cleanup og pagpananom og kahoy. Ang Earth Day 2022 nagdala sa tema Invest in Our Planet. Sa Oroquetas City, misalmot sa maong kalihukan ang Misamis Occidental Provincial Police Office, Department of Environment and Natural Resources kung DENR, Red Cross, Philippine Coast Guard, 10th Infantry Battalion, Philippine Army, Department of Education, DepEd, Save Society o Youth Students for Peace kung YSP. Lakip usab ang mga city councilors. Nagpahigayon ang maong grupo sa simultaneous tree planting o coastal cleanup sa nasangpit nga siyudad. Ang tree planting activity gipahigayon sa dam site Barangay Villaflor o Roquetas City ug ang coastal cleanup gihimo sa Purukdos Tabok Norte sa nasangpit nga dakbayan. Samtang sa Usamis City, mipahigayon usab sa coastal og river cleanup ang mga sakop sa DENR Usamis, Gitib Incorporated, PNP Maritime, mga barangay official, Solid Waste and Environment Management Office kun Swimo, Tao Gama og Triskelion Fraternity, mga radio clubs ug ang hutong sa LGBT community nga Rose Buds. Managsamang gipadayag sa misalmod sa maong kalihukan nga ang ilang gihimo mao ilang tampo sa pagpakita sa ilang pagpakabana sa pag-amping sa kinaiyahan. Neftali Batuleño, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Sukad tuig 2003, nahimo ng kabahin sa mga Davaoeno ang Task Force Davao og padayon kining na nerbisyo sa katawhan og nagbantay sa tanang musulod sa siyudad sa Davao. Karong adlawa, gisaulog sa Task Force Davao ang ika-19 nga anibersaryo. Atong lantaw na ilang aktibidad, pinagi sa report ni Eugene Hinutan. Salamat sa inyong tabang sa Task Force Davao. Sustaining the gains at 19. Mauka na ang tema sa ika-19 anibersaryo sa Task Force Davao karong adlawa. Sa usa ka audiovisual presentation, gipakita sa Task Force Davao ang ilang pagpanerbisyo sa katawhan ug ang ilang suporta nga nadawat gikan sa lokal nga panggamhanan ug sa mga Davaoeno. Sa iyang mensahe sa Task Force Davao, gisaysay ni General Nolas Cumimpin, ang commander sa 10th Infantry Division, nga dako og papel ang Task Force Davao sa pagmintinar sa kahusay ug kalinaw sa dakbayan. In behalf of the officers, men and women and civilian resources of the Aguila Division, let me convey my sincerest greetings to the officers, men and women, and including yung ating pong staff of Task Force Davao on occasion of your 19th founding anniversary. As I start my message, allow me to share the powerful words of Mr. Ipianhi Enoc Onyuha, a thought leader, human capacity developer, and transformational leader who quoted that leadership is never an avenue to be self-serving, but a platform to render great service to people, end of quote. Today's founding anniversary is a celebration of the 19 long years of dedication and leadership of Task Force Davao in securing Davao City. Si Mimpin nahimong ika-13 nga commander sa Task Force Davao, una kini nahimong commander sa Aguila Division. Sa iyang mensahe, nagpasalamat si Colonel Darin Cumia, ang Task Force Davao Commander,
sa tanang opisyal sa City Government of Davao, labi na kang Mayor Sara Duterte Carpio sa iyang padayon nga suporta kanila. Gipasalamatan usab ni Colonel Kumia ang katauhan sa dakbayan sa ilang suporta ug kanunayng pakigtambayayong aron modulot ang culture of security nga gihingusgan sa Task Force Davao. 19 years of Task Force Davao has been very fruitful, productive, and worth reminiscing. Sacrifices have been made by those who went before us. As such, we would like to thank the efforts and initiatives of the previous commanders for their untiring resolve to protect Davao City. Same appreciation goes to the men and women of Task Force Davao who were instrumental in what is Task Force Davao now. We owe it to you, to the stakeholders, then and now. Thank you for the support, cooperation, and collaboration. Indeed, your help made us evolve all throughout. As we celebrate the 19th anniversary of the Task Force Davao, we renew our commitment in ensuring the safety and security of every citizen here in Davao City and all our guests as we sustain the gains of Task Force Davao at 19. Subling misaad si Colonel Kumia sa katawhan na magpabiling tiunay ang serbisyo sa Task Force Davao sa katawhan. Kay matud ni ini, gikinahanglan nga makigtambayayong ang tanan alang sa kahusay ug kalinaw ug padayong mag-igmat ang tanan batok sa terorismo. Mitambong atol sa gipahigayong programa silang Acting City Mayor Sebastian Bastide Duterte, kanhi mga TF Davao Commander, Major General Nolas Cumintin, Brigadier General Consuelo Yekla, DCPO Director Police Colonel Alberto Lupaz ug ubang ahensya sa lokal nga gobyerno sa Davao City. Namugna ang Task Force Davao niya tong April 16, 2003, pinaagi sa General Order No. 241 gikan sa 4th Infantry Division sa Philippine Army. Kini human sa pagpamomba sa teroristang grupo niya tong Marso 4, 2003 sa Davao International Airport ug sa wharf niya tong Abril 2, 2003 diin 38 ka mga inosenteng sibilyan ang namatay ug gikaangol sa 201 ka mga indibidwal. Milingkod isip pinakaunang task force commander sa TF Davao, si kanhi Brigadier General Gaudencio S. Pangilinan Jr. ubo sa operational control sa 71st Infantry Aguila Division sa Philippine Army. Busa padayon ang pagpaningkamot sa TF Davao ubo sa pagdumala ni Colonel Kumia, puyog sa pakigtambayayong sa Davao City Police Office ug ubang ahensya sa lokal nga gobyerno nga masigurong luwas ang syudad batok terorismo. Giyawhag usab ang publiko pinaagi sa TF Davao tagline nga kung may makita dapat magsalita ug gibarugan nga Davao life is here. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Tulo ka mga eskwelahan sa Panabo City gigasahan o mga laptop, tablet o school supply sa DLPC. O gipasalig nga desalination machine miabot na sa duha ka mga isla sa Dapitan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbango ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis. One Nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilongga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilongga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Tulo
ka mga eskwelahan sa Panabo City ang gidunulan sa Davao Light and Power Company o mga gamit pang eskwela sama sa laptop, tablet o school supplies. Tinguha sa DLPC nga mapalambo pa ang kalidad sa edukasyon sa mga estudyante. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Daghang estudyante sa pipila ka mga eskwelahan sa Panabo City, Davao del Norte ang makapahimulo sa hapit usa ka gatos ka mga gamit sa eskwela nga gidunar sa Davao Light and Power Company o Gaboitis Foundation. Ang mga eskwelahan nga benepisyaryo gilangkuban sa Panabo City National High School, Panabo City Senior High School o Rizal Elementary School. Sa Facebook post sa Department of Education Panabo City Division niadtong Abril 20, makita nga ang mga gidunar sa DLPC sama sa laptops, tablets, printers, headsets, risograph machine o band papers. Tumong sa DLPC nga makatabang sila sa pagpalambo pa sa kalidad sa edukasyon nga apektado tungod sa pandemya ug aron do na sab magamit ang mga magtutudlo. Ana atol sa pagtunol sa mga gamit ang mga opisyal sa DepEd Panabo, teachers ug mga opisyal sa DLPC. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe. Miabot na ang gikahinaman sa mga residente sa duha ka isla sa Dapitan City nga desalination machine nga ligasiya sa three-termer nga si Mayor Rosalina Halosos. Gihatod dayon sa lokal nga gobyerno sa Dapitan City ang miabot nga duha ka mga desalination machines nga gitagana alang sa duha ka mga isla sa Dapitan kagahapong adlaw, Abril 21, 2022. Ang desalination machine usa ka modernong ekipo alang sa pagproseso sa tubig diin ang tubig parat himuong tubig tabang. Mapahimuslan kini sa mga residente sa mga isla sa Silinog o Aliguay. Mismong si Dapitan City Mayor Rosalina Halosos ang niningkamot aron makabaton og desalination machine ang duha ka mga isla. Napangitaan na og paagi sa lokal nga gobyerno sa Iligan City ang kulang nga supply sa tubig sa ubang lugar sa syudad. Usa ka groundbreaking ceremony ang gipahigayon sa lokal nga gobyerno sa Iligan sa Akmak Barangay Hall alas 9 sa buntag gaganiha Abril 22 alang sa proposed improvement sa water supply system. Gikatakdang sugdan ang proyekto sunod bulan nga ipatukod sa Barangay Akmak sa nisgutang syudad. Ang proyekto gipunduhan sa LGU Iligan og 829,845 pesos. Naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabi ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!